Lan. Then katunga panahon wala pa ko nakapuasa. Tungod kay nahibaluman ang nangan nga ako preacher daan sa Southern Baptist niya atong panahon na ila kong invite nga uban ta dito. Tuod man ako dali ra man kong hangyoon ni kuyog ko. Ang among gisakyan katong mura o pira nga gamay nga diin sa kagamay sa maong sakyanan sa isinta mi kabuok gikan dinhi sa nangan paingon sa General Santos City. Ako gyud natimanan nato mao ni ang katapusan nga bahin sa sakyanan. Ang akong gilingkod aning dapit sa lubot mga 1/4 gyud sa kung sampot mo'y natungtong dinhi. Hangtod nga miabot mi didto sa Jinsan tungod sa kadaghan nga mikuyog. Kini nga akong igsuon diin akong naila-ila atong panahona misamot na nga nagkaila-ila mi niadtong 2005. Tungod kay bisan tuod o gisige na ko nilag balik-balikan aron makapasting from year 2000 to 2005 ay hapayog ko na kumbinsi nga mupuasa ko. Ug tuod man nagkauban mi ining tawhana akong nakuyog pero wa gyud ko kakita ani nga nagwali ni dinhi sa laran. Ang hiyas ani healing. Ang hiyas ani pag encourage sa mga nagluya-luya na diha sa pagtuo. Mao ginihiyas ani kay maayo man ni siya mo stok. Apan wa pa gyud ko kadungog ani nga nagwali sa laran. For the first time in history, ato karong madungog ang atong igsuong evangelist Carlito Harina sa pagpaambit kanato sa topikong Rock of Salvation. Sugato nato sa masipang takpak. Amen gabi sa atong tanan. Gigotom ba ang tanan? Praise God. Basta mosalig lang ta sa atong manluluwas. Kay matod pa niya, ang tao dili mabuhi sa tinapay kundi pinagi sa pulong nga atong ipanagyosahan. Mabusog ang atong espiritu. Kay nining kagabion karon nining ato ang pagbalata ang Dios na himuot sa matag usa kanato, no? So sa dili pa nako sugdan ang kapiko balyag manindog ang tanan alang sa pagampo sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo, amen. Amay nga balanin takna sa kagabion aniya imong mga tinawag pinagi sa imong ngalan alas pagbalata niining puasa nga imong pagtawag nga hatagan mo unta og kalig-on kapasko kapiskay sa among lawas kalag og espiritu kay wala kami mahimo gawas kanimo amahan. Manginaot ako o Dios nining takna sa gabion ikaw magauban sa matag sa tagsa kanamo og ihalay ko kanimo amahan ang tanan kay ikaw man ang tag-iya sa matag sa tagsa namo kakinabuhi. Lord, dili ko na lang kinitas-on kay ikaw ani amang karon na pataliwala sa matag usa kanamo ako kining itugyan diha kanimo pinagi sa imong ngalan ni Ginoong Hesukristo ang bato sa among karuwasan sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang topic nga gihatag sa ako mao kining Rock of Salvation, no? Wala gud mo masayop sa inyong desisyon nga niata karon ining kagabion karon. Dili ako ang nagtawag kaninyo, dili ang mga evangelist pastor nga kamo managyosa niining kagabion karon. Kundili gipanagtawag kamo, gipanagtawag kita pinaagi ni Ginoong Hesukristo, no? Nadungog na gyud ni sa tanan
nga kini nga topic ko, bato sa kaluwasan. Alang sa mga baguhan, na ba mo'y nakitang bato nga atong gisimba diri karon? Wala. Wala. So nini kagabiyon karon ninyong matugkad kung unsa gyud ning gitawag og rock of salvation, no? Dili ta maminaw ni anang mga tao nga nagatamay nga ang espiritu sa kamatuoran nagasimba og bato. Kay kanang mga tawhana wala gyud na sila giyahi sa ato sa espiritu sa atong Ginoo nga ang bato sa kaluwasan nga mao atong isimba karon inyo na kining sa pila ka mga minuto karon inyo na ning masaksihan kung kinsa ng bato sa kaluwasan, no? Sumala pa sa unang Pedro 2:4 versikulo 7 nga 4 nga to sa 7, ang Dios nanawag sa matag usa. Ang bato nga ilang gitamay karon inyo nang mahibaw-an kung kinsa ka ng batoha nga ilang gitamay. Angay pa tamayon ang maong bato. Unang Pedro 2:4 versikulo 7. Nawala na ko ani karon ra. Unang Pedro. Nagauluhan kini ang buhi nga bato. Matod pa diri, dumuol kamo kaniya sa buhi nga bato nga tuod sinalikway sa mga tawo apan pinili og minahal sa Dios. Og ang inyong kaugalingon usab ingon nga mga buhi nga bato ipahimo ninyong espirituhanon nga mga balay sa nga mahimong balaan nga pagkasaserdote alang sa paghalad og espirituhanong mga halad nga pagkakahimutan sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ginaingon diha sa kasulatan tan-awa ginapahilula ko sa Sion ang usa ka bato nga pinili nga bililhon nga bato sa pamag-ang og siya nga magasalig kaniya dili gayud maulawan. Nganong dili man mo maulawan o ang tao nga mosalig nining bato ha? Nganong maulawan ka man? Kay ang maong bato sumala pa ni Apostol Pablo sa unang Korinto 4, ang maong bato mao si Kristo. O karon, og maminaw mo ni anang mga tao diha nga nagatamay sa bato. Alaw kayo mo kung maminaw mo nila. Kanang mga tao nga nagatamay, logi sila ninyo kay dili man sila dili sila makakita, dili man sila padaygan. Apan kamo nga niya karon pagkapadaygan na kamo niya. Makita na ninyo ang bato nga ilang isalikway, ilang gitamay, no? Dugang niini sumala pa sa Salmo 62:2. Salmo 62:2. Siya lamang mao ang akong bato ug ang akong kaluwasan. Siya mao ang akong taas nga turi, ako dili matarog sa hilabihan. Nganong matarog man ka? Nga ang nakig-uban kaninyo mao man si Kristo. Amen. Ha? Mao na salig mo. Kahit kung wala mo'y pagsalig ni ana, ang inyong mga pag-antos ni ining mga taknaa gikan pagainang adlaw. Aron dili may mong kawang magpadayon mo sa pag-alaga sa espiritu sa kamatuoran, kay ang espiritu sa kamatuoran mao ang bato sa atong kaluwasan. Amen?
Dogang pagani niya dinhi sa Salmo 89:26. Siya magatuaw ka nako ito basahan para matuog mo ito basahan no? Salmo 89:26. Siya magatuaw ka nako, ikaw mao ang akong amahan, Diyos ko, ug ang bato sa akong kaluwasan. Unya karon, maminaw mo ni anang mga tao nga moingon, simba mo bato? Ay di, bulahan mo karon nga nagsimba mo sa bato, kay ang bato nga inyong gisimba, atong gisimba, mao siya. Amen. Ha? Mao na, padayon ta. Padayon ta sa atong gipanaghiusahan nga grasya, kay mao kining grasyaha ang gikaymutan sa atong amahan nga maoy atong simbahon. Amen. Sa panahon ni Noe, ang kaluwasan nga gihatag ngadto sa mga tao, wala gyud siguro usa nga wala mahibalo kung unsay gihatag sa Dios aron ang katawhan maluwas, di ba arka? So niini karong panahon na ang gihatag sa Ginoo nga pinaagi ni anang batuha maluwas kita. Kay sumala pa sa buhat 4:11-12, buhat 4:11-12, wala ilang kaluwasan. Buhat 4:11-12. Kining mao Jesus mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod. Apay nga nahimo hinong uluhan sa pamag-ang ug walay kaluwasan. Pinaagi kang bisan kinsa pangalain, kay walay kabisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Amen. Wala na yung kaluwasan. Wala na mabasa din sa Biblia nga kaluwasan nga iyang gikahatag kundili pinaagi sa bato sa kaluwasan ang tao maluwas. Amen. Wala na yung gihatag. Inyong nanabati karon nga wala gyud na gihatag sa Ginoo nga kita maluwas, pinaagi lamang ni anang bato sa kaluwasan. Kay ang tao nga dili maminaw o dili mo dawat niining panawagan sa Ginoo aron inyong maybawan og unsa ang may tabo ni anang mga tao nga nagatamay, luoy kay sila. Dili tao ang nagsulti niini, kundi ang Dios. Sumala pa sa Mateo 21, 42 ngadto sa 44 ba ni? Amen. Mao kini ang giingon. Alang ni atong mga tao nga nagatamay ug wala mo ila ug wala mo dawat niining bato sa kaluwasan. Mateo Kapitulo 21, versikulo 42 ngadto sa 44. Og si Jesus miingon kanila, paladungig ninyo kung kinsa ang miingon. Amen. Og si Jesus miingon kanila, wala bagay kamo makabasa sa kasulatan. O kini daw. Wala ba daw mo makabasa niini? Ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway. No? Wala gidawat. Kay gisalikway man. Wala nila tuhi. Mato pa sa Ginoo, nahimong uluhang bato sa pamag-ang. Buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayod. Amen. Niini nga punto, pila na lang ka minuto oras karon
inyo na ning makita, inyo na ning masudong, ug labaw sa tanan, inyo nang mahikap ang maong bato nga gisalikway o gitamay sa mga tao nga wala mo ila o wala mo dawat niining panawagan sa atong Ginoo. Padayon ta diri, busa sultihan ko kamo nga aging harian sa Dios pagkakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini og ang mahulog sa ibabaw niining batuha. Paminawa ninyo, ha? Ang mahulog, madugta siya. Nakakita mo adtong sa Facebook na October 29 adunay panghitabo nga naga tuyok-tuyok nga dakong bato ni anang kawalangan. Ilahang gi-predict nga mahulog ni adtong Oktubre 29. Nakita ninyo na sa Facebook? Madugta ang tao kung dili mo tuo. Ug dugang pa ni ana, madugta siya. Madugmok siya. Apan ang mapusdakan ni ining batuha, mapulpog siya. Tunaw-tunaw. Karon, og isalikway ninyo ng batuha, madugta ka, mapulpog pa. So bulahan kita karon, ngani amo karon, kay gipanagtawag kamo sa bato sa kaluwasan nga mao si Hesukristo. Ha? Dili man tao ang nagpaila niini kundi siya man. Gawa siguro kung ang nagpaila niini si Ikson Jeffrey. Wag siguro mo to. Kay tao naman si Jeffrey. Pero pinagi niining bala ang tugon sa atong Ginoo kay ang Biblia matud pa, the Bible is the mirror of justice. No? Ang Biblia mao ang hustisya. So ato gyud ning paminahon aron dili ta may sama ni ining naa sa Biblia karon nga kung dili ta mo dawat, dili ta maminaw kay atong tamayon, kay madalata ni anang mga tao sa palibot nga magatamay kay gikan nining mga panahon na kamong mga baguhan makabati na gyud mo sa mga pagtamay sa mga tao. Pero bulahan kamo nga ginatamay kay anaa ang Dios nakig-uban sa matag usa kanato. Amen. Kay kanang mga tao nga wala makaila niini mo na gitawag og kiki kaayo sila. No? Sa mo apitang pamilya year 2001 ang pagsugod namo niining espiritu sa kamatuoran. Kabalo mo kung sa mga pagtamay nga amo ang naagian? Amo lang ikatawa. Unsay mga pagtamay anaani ro sa esperanza, dili na nako i-mention. Mawalagin na kay nagbaybalhin og laing relihiyon. Ay lisod pod og magpabilin ta ang atong relihiyon. Susama ra gud niini. Mosakay kag barko, mosakay kag batsilor. Mosakay pa dai kag walay padulngan. Ihagpo
mo palang ka sa unahan kay ikaw nga nisa kayo makakabalog asa di paingon. Kinahanglan mga lagad ta naata sa haom sa patukuranan sa atong Ginoo. Amen. Aron dili ta matumpawak. Kay basig unyag ibang anod ka dito sa unahan, dili luoy kaayo ka. No? Atong siguraduhon ang atong pag-alagad nga nata sa haom nga pag-alagad. Kami gidawat na mo ang tanan kay mato pa sa Ginoo. Kay ang Diyos gugma. Kung gitamay ka man, ayaw sukli, ayaw pod basli. Kung dili, pasalamati ang Ginoo. Kay dili man ikaw ang gitamay. Kisa may gitamay nila, ikaw o ang Diyos. Ang Diyos. Gitamay ka tungod kay nakikuban na ang Diyos dinha nimo. So dili ikaw ang gitamay, no? Kay og wala pala kasiguruhan ning amo ang pag-appeal ni ining Espiritu Santo ora dugay na pud mi nangambak. Kaya sa pagkatinuod, dili lang isa pud ka relihiyon ang among naagian kaniadto. Dili pud ta moingon nga walay kamatuoran kay naman po sila yung mga kamatuoran pero sa diha naming abot ang espiritu sa kamatuoran batot pa diri sa Juan 16:13 dinhi mi na challenge nga inig abot sa espiritu sa kamatuoran kini siya mo ay magatutol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. So kato ay ang amo ang nagian kani nga kamatuoran nga among gituohan sa baba ng buwan. Di ba adunay gitawag hapon kanang dili ngon full, dili ngon lingin. Diha na mo natugkad nga ni namin ining espiritu sa kamatuoran nga ang kamatuoran nga among na agian pikas wala matibuok. Sama ninyo karon tagaan mo pan nagutom kaayok ka natagaan kag pikas mosugot ay ka mayon siguro ka nga may siguro nga wa ko nimo tagai di juga kontento pero kung tibuok pud ang imong kabusog mao pud atong pag-alagad karon. Dili ta madala niya ng mga pagtamay, mga pag-BI-BI. Kay kita karon kapado na gyud ta nganong tamayon ta tungod kay dili sila iya sa Ginoo. Amen. Ha? Kana lang gyud ang ato ang hinumduman sa kanunay nga ang mga pag-antos ato karon dili na to sayangan kay basin o sa umaabot ipang anod hinoon ang atong ipang antusan. Ha? Amen. Dili pamangyod ko sanay at least nakapaambit ko ninyo gamay. Dili ko na lang po ni tason kay napamantay mga moderator 18 man ni katapik ko. Matagpo lagi moron o paminaw ni ining mga balaan ng pulong sa tong Ginoo. Og daghang salamat og ang Dios magadugang o panalangin ni ining tanan. Og maayong gabi